So, hi mga Bisaya! Welcome back sa atong YouTube channel! Charot lang! So, for today's video, is mag-reaction na sa reaction na sad. So actually, nag-scroll na sad ko sa TikTok. Kanina ba yun? Naningita ako ng mga medyo kapugapo. Mga inana. So, moto, nag-scroll ko dahil din ako giganahan yung music nga bungong gasad. So, karon yung video nga ating reaction is ato silang i-rate kung dako ba or sakto lang. Ready na ba ang tanan? Naka-ready na ba? Ako di pa ako ready. Di ba ready? Charot lang. So, mga budget sa mag-reaction video na sa mga guwapo. So, ato silang i-rate o sakto ba or dako? So, arat na mga mayot. So, ready na ba? Ready na! So, muna siya ang first video, day. Oh my God! Guwapo, day. Guwapo. Guwapo siya. Y tan solo le gusta como Oh my God. Actually, pagsugod pa lang na-jud ko'y na sense of chika. Na-jud mo rin lakraw yun. Na-jud mo rin ng bugdo. Tagna ba ko dahil? Sumawata dahil na feeling na ako si kuya is ano siya, dako. Dako dahil, nadyo yung lakra ba yun? Nadyo yung lakra dahil, sumurad siya, dako dyan siya. No, para na ako dako siya dahil, lamion dyan. So, nato siya ang number one video dahil. Number one pa gani, mura na akong mabuang. Unsa na lang dyan kanig, number 2, 3, 4, 10. So, 3, 4, 10, taray ha. So, zay, so para sa ako is, dako dyan siya. Dako dahil kayong lakra ba yun? Ito naman di pangitaon sa mga lakra pangitaon. Uyog kayo dahil. So, arat na. So, number 2. Segundo, ya fue mía. Wow. Tapak na. Wow. Alam mo yung word na feel dahil? Gulaban talaga siya. Kahaw day, feel na ako ukad gihapon day. Dako gihapon day kay more nadyoy mo rin lakra ba yun. Or sa ubos naman siguro ko lang si Tanaw ba, marag di maayo. So lubay kisag mga hawak day. Labuan jud ko day, pero my God, kalami ba? Diyos ko Ginoo. So hawad kayo siya day, mudag tuyok-tuyok sa yung mga panlawas ba yun. Hawad kayo jud siya. Intro pa lang yun marag hangbot na lang mawad-an jud kag kusog bayot marag dako basta dako siya dako ano to dako ayan. So mo rin siya ang ikatulod dai. So cute niya bayot. Wow. Wow. Oh my God, the best! Oo, alam mo yung word na the best. Dahil kamalawag na naman yun. Oh my God, ang naong cute kayo siya. Tapos, dako po ba yun? So, dako po siya, day. Oo, dili jud alkansi. So, dili alkansi. Dako siya, day. Hala, ukad. Nya, lubay kayo siya hawak, day. Ang giganahan kasi nga na ba? Diyos ko Ginoo ka. Cute kayo siya, day. Gwapo ka. Yung my God. Yeah. Ang una ito, hinahinay pa siya. Ganahan ko ginaday, hinahinay. Pang una ba, hinahinay niya. Tawag ito, kusog, kumanda ka ba yun? Uyog yung mga di... Buta ng mga di una ito. Dahil, uyog dyan. So, dako dyan siya dahil. Nadyo ko in a sense of chika nga mga... Samual dyan ba yun? Huwag, word na samual. So, ito na. Ito na next video dahil. Tambok ba? Yung sila ko, buskok na sila, buskok. Ya fue mía. Y tan solo le gusta como Oh my God. Wow. Color key. Ay,
pasabog. Oo. Actually, tambok siya, no? Tambok siya. Ngilig din ako mga niwang jud para ito na una. Then, pero lami siya dry. Akong kita namang ubos. So, marag dadyo ko yung nakita sa ubos na yung marag dadyo yung marag dako-dako dyan siya dry. Dako dyan siya bayo. Dadyo ko yung na, my God. Abi na po gamay, dry. Yeah, pag-uyog, dry. Dito mas pag-uyog ba? Pag anak dyan. Wa na rin, marag nawa ako sa kumpanya mo ot tayo. Oh, ganda. Oh my God, how cute siya mo ano ba yun? Oh my God. Feel ako, santok Diyos. Ambot na lang. Makarot yung mga buling ba? Makarot yung mga buling day. Manda kag siya, oh my God. So wala nang hinahanap ang iba day. Okay na katukan niya, ang naunahan niya. Yung ganun. So, oh my God, how cute siya day. Actually, dako jud siya. Para sa ako dako jud si kuya dai. Lakra kay man weh. Pabay pangitaon. Dako jud siya. Damion. Actually dili kay siya gwapo, dili kay ko ganan. Dili kay ko gwapohan niya kay tambokon man gid siya, di ba? Tambok jud pero cute siya. Dili kay siya gwapo, di para to na una dai. Pero dako man dai. Ara mo kita sa word dako dai. Saka man ang gwapong gamay. So ganina kay dako niya. Gwapo po jud. Ready na jud ang tanan day mo sakto ra dito siya tanan. Wa jud kay makuan. So ito next video. Oh my God, crush ko to. Yeah. May pa-out na rin. What? Oh my God! Alam mo yun, alam mo yung, oh, nang-out siya, pag una din, nang-out, yun siya day. Nadyo ko yung nakitang gika-out, yun day. Ambot na lang yun. Yung pag, bilangkat ba yun? Pag bilangkat day. Pak! Ay! Nauyog yung mga dingon nato, day. Feel ako mga busok, yun sila ay, nagsunod yun. So, oh my God, yung grabe ka siya makaakit. Oh, yung mga ganyanan, day, na mo dyan akong ganahan dyan yung mga inaanak, day, karang, todo chika gud ba? Nana jud day. So para sa ako busok si kuya dako day dako. Na puro jud dako day nagsunod jud day. Sa mual jud. Sunod si mual ito. Wagan jud kay na. So next video. Ay sana all day. Segundo, la fue mía. Y tercero, le gusta como wow! Kastig niya mo sayaw dahil. Oo. Astig ka siya mo sayaw. Maglagot ka. Actually, dili ko kakuan kong dako ba siya, no? Kaya murag ka ng, murag ang short naman ting labio. So, wajing na sense nga, chika. Pero, nakakuin nakakuan sa ilahang murag may something sila ba yun? No? Sana all may ganyan. Marami ka siya gawa. Alam mo dyan mga niwang mo kiki. Ay, no? But na lang dyan. Ganahan dyan ko sa lawas dahil. But na lang. So, para sa ako is, sakto lang si kuya, sakto lang. Makaon, okay la, di ka matukan. So, anak lang, day. So, sakto lang si kuya, day. Ganahan kay ko niya. So, next video, tama yun. Ay! Supuhon ko. Segundo, la fue mía. Oh my God! So yung mga ganun dahil, wala din ako ganahan ka lang yung mga kihat-kihat dahil walang maakit, yun nga kung kalagbayot, hindi mo kihat sa ako dahil, niya, hala, maayo kayo siya dahil kay pag una-una pa lang ng paakit, bitaw sa dagat. Akit ba ko? Daga dahil ko dahil. Sana lang. So, maayo kayo siya mudag, anak-anak siyang hawak dahil niya. Maayo pa ng una, dyan ang maayo, ginang iyang pag-uanday. Ang pag-uyog, dyan din maayo tayo. So, pag-uyog, so feel ako, dako, nga busok, si kuya day. Anak dyan. So, na dyan ang mga words na dako, nga busok. Anak dyan. So, oh my God. Basta lami, si kuya mudag, kuan. So, next video, taday. Ay, duha ka buok. Ganahan ko ng duha ka buok. Duha. Actually, katong naka-stripe white and black ba ni siya or blue?
Crush kaya ni ako siya, day. Gwapuhan kay ko niya, cute kaya nag-i-stalk dyan ako siya sa mga TikTok niya, day. Hambot na lang. How cute kaya siya, mo-smile or unsa pa na ha. Basta cute kaya siya, day. Pero para sa ako, gagmay man. Gagmay. Sakto lang. Sakto na, day. Hindi kita makain nga gusto. So, feel ako sakto lang. Wala kayo man po na klaro man. Di pa sa banyo, uyo guys. Diyos ko ginuo. Kanya nga sa luyo, okay na po siya. Gapon siya. But na lang. So, ano to siya para sa ako, dili kayo siya dako. So, sakto lang si kuya. Ano. So, next video tada. I love the jacket. Wow. Oh my God. Sa dihagid nga part ko makakita ka ng anak-anak nila, baka nagkikiyay, bitaw. Gadget ko madaday. Pero ang pagkiyot, so actually para sa ako, dili man dako. Dahil gamayon si kuya, dahil. Pero okay na kay lamig man. Pina ko, kusog. Oh. So, sakto lang si kuya, dahil. So next video, ta. Oh my God. Wow! Oh my God! Alam mo yung word na the best? Hala de lami kay siya dahil. So actually, iyang naong cute kay siya. Then, wala ay mauna dyan dahil. Complete package dyan siya dahil. Cute. Kusog mo kuan. Lami mo dag. Uyog dyan dahil. Tang-tang yung buling ba yun? Charot lang. So, how do you siya cute ang kay ko niya? Oh my God, lamig kasi uli dahil siya. Kuya, pwede paabang. Charot lang. So, ito mag-next video. Ta, feel ako, busok si kuya dahil. Ana, chud. Basta si kuya dako dahil. Dili ta makayong sakto. Kaya marag feel ako magsamual, chud ka. So, ano, magsamual mo doon, samual ba yun? So, ayan, so, busok, lamig si kuya dahil. So, complete package. So, yun na dahil lahat. Zay. Diyos ko, ginoo. Marag na stress na akong mga pangutok dahil akong mga singkasing dahil tinanaw sa mga laki Diyos ko. So as in mga lami kayo sila mo dagkuan. Saman kuwangan ang uban. Kuwangan ka ba yun? So oh my God, so mo to siya tanan mga gwapo nga atong reaction for today's night time, for today's video. Mo na itong reaction tanan. So, lami kayo siya, day. Oh my God! So, ayan na, day. So, magbabay na ako sa tanan, no? Basta mauna to siya tanan. So, thank you so much, guys!